Nehemiah chapter 12 verse 44 says, Judah rejoiced over the priests and Levites who ministered. So buti pasabot mga kaigsunan, dihay kalipay sa tibuok katilingban mga kaigsunan, gumikan sa pagministeryo sa ilang mga pari o mga libihanon. Which in equivalency sa atong panahon karon, ang pagpangalagad sa atong mga magbubuhat diha sa iglesia mga kaigsunan is contributory to the overall joy sa kalipay diha sa atong mga iglesia. Pila ba sa ato mga kaigsunan nga hantod karon nalipay gyud nga ang inyong iglesia na ay pastor nga sama ni pastor so and so. O sa imong distrito mao ni ang gi-assign din nga magbubuhat aron moalagad sa espiritual nga mga panginahanglanon sa atong mga iglesia mga kaigsunan. Dili na ta mo taas atong kamot, but this is about appreciation of the contribution of our pastors, ministers, and workers, mga kaigsunan, who are serving God's vineyard. Akong ihatag ang katapusan ng mga statements, parting statements sa itong mga kauban, Doc Ray and Ma'am Pinky, just before we close this with a prayer. Doc Ray. Gusto lang nako basahon mga kaigsunan, no? Ang sinulat ni Mrs. White, may tungod sa iyang mga katauhan silahang pagkamalipayon, pagkamanggihatagon, o ingon pa din ni Mrs. White, educate the soul to cheerfulness, to thankfulness, and to the expression of gratitude to God for the great love wherewith He had loved us. Christian cheerfulness is the very beauty of holiness. As children of the light, God would help us cultivate a cheerful, happy spirit that we may show forth the praise of Him who had called us out of darkness into His marvelous light. So mga kaigsunan, sa atong pagkamalipayon, atong ginapakita, atong pagsimba, ginapakita nato sa mga katauhan, nga ikaw ug ako, giluwas ta sa Dios. Amen. Daghang salamat, Doc Ray, Ma'am Pinky. Og dugang paniyana, nindot mong gugain ng pagkatagik ng mga sinulat ni Lindsay White, oy, kay ugdang bitaw. In every assembly of the saints below, are the angels of God listening to the thanksgiving, the praise, the supplication that is offered by the people of God in testimonies, songs, and prayers. Let them remember that their praises are supplemented by the choirs of the angelic host above. Amen. So karon ning samot ko og appreciate mga kaigsuonan nga kini di ay pagkanta nakig-uban gid ay ug namati ang mga manulunda sa kalangitan. So, ato gid ning hatagan o gibug-aton nga ang pagsimba, pinaagi sa mga awit, pagpasalamat o paghalad nga gitawag yung sacrifice nga halad, mao na ang tinuod nga pagsimba. Amen. Amen. So, niabot ta sa katapusan nga bahin mga kaigsunan. Di na ginato mainat ang lugway sa atong oras, sa atong takna sa pagtuon. Among gi-appreciate sa makanunayon ng inyong pagsunod. Every week mga kaigsunan, hangtod sa sunod higayon, ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan.